Ang anghel sa Ginoo gikan sa langit, ipaligid sa bato nga nakatawag sa lunganan. Ang iyang panagway labihan kasulaw sama sa milat, ug ang iyang pisti puti gayud kaayo. Ang mga gwardya nga nagbantay dito lumurong sa bahadlok, nawal-an og palimuot ug murag namatay. Sa kalitlang misugat si Jesus, giimbaya kaniya. Iduol dayon sila ang Jesus o niluhod o isimba kaniya. Ingong si Jesus kaniya. Ayaw ka mo gahan. Ato ang aming mga igsoon o sulti sila na mag-ato sa kanila.